Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirulcia. Ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lita, 34 anyos, minyo ug may upat ka mga anak. Nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kamanghurang anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang ako pa lang ni siyang gimapdos. Ingon ining mga paghita po. Wow! Mabdos na sad ka, Day? Uy, Day. Wow! Congratulations, Day! Thank you, Day. Uy, Nya, kapila na gani na nimo? ikaw pat na ni. May ligang tagpapay na ni. Uy, wapagit ko'y babay. Uy, Bitaw sa? Sige lang, basta hindi gihatag na nakaron. ay, may mata. Baby. Okay ra ka diha? Excited na kay si mamang mo gawas ka. Unsa ka? Babae ba ka o lalaki? Day, sige magkakagikap si muntingan diha. Ako lang istoryahan dong, uy. Excited na kay ko niya. Ug mas labaw kung excited kung lalaki ba ni siya o babae. Kaya kung lalaki lang gihapon. Oh, ay mahimo. Pero may tagbabae na po para na natay babae ba? Maog yun. Yampo lang ginato, day. Makita na gyud sa imong ultrasound. Congratulations! Babae ang inyong anak. Mao ba, Dok? Dung nakadungog ka. Babae nga itong umaabot nga anak. O, day. Nalipay kay ko nga babae. Labaw na ko, Dung. Sakit naman ka akong tiyan. Mga anak naman tingay ko. Dong! Dong, sakit na akong tiyan, Dong! Marag mga anak naman tingay ko. Ngano? Sakit na kaya akong tiyan. Marag mga anak na ko, Dong. Mo ba? Kung magana, danong taga sa hospital, day. Buyag kay si Inday, day. Lagi, Dong. Kalois kinoo. Healthy ka siya, may kawas. Today, Dong. Nakaluto na ko sa tong pamahaw. Kaunan nga dito. Musob para bakas trabaho. Okay ka din eh. Ikaw balak ka na ko, eh. Kaya ramang good na ko. Muanay man sabtos, mama. Misaad man siya na ko nga mag-anhayan siya sa ato. Aron dili ko na kung maglisod o katiman sa mga bata. Kung pananglit mo trabaho ka. Mo ba, day? Oh, mayo, day. Maog yun. Maong ikaw, ayaw kabalakan ako.
Sige na, lihok na. Kaya tingalig malate pa hinon kasi mong trabaho. Sige, day. Pagkadali sa panahon no, Lita. Musa naman din ni katuig ang kamanghuran sa Inday Marga. Mao gyud ma. Ma, kano ka to? Bisulti siyang mama. Oh, nakadungog ko. Makalingaw na gining apo, ha? Nak, sige, dali. Balik ako na, Bi. Say mama. Mama. Ma! Kalipay na kung nakadungog sa iyang first word. I love you, anak, Marka. Recorded by X Thunder Gaming. Si Marka, usa ka malipayon nga bata. Sa iyang unang tuig, normal rang iyang pagtubo. Kay bawo na siyang moingon o pipila ka mga pong. Pero, pag-abot niya og usa ka tuig kapin, nakamatikot ko nga mura magdunay kausaban niya. Murabag nalimtan niyang mga pong nga iyang nahibawan. O kung sangpito nako siya, dili kayo siya motanaw. Unya ang iyang mga kamot, lihok kaayo nga murabag dili niya makontrol. Unya. Nak, Marka. Ali. Hold ni Mama, ali. Ay, hinay lang. Ali. Hold ni Mama, ali. Day, salamat, Marga. Ay, ang botong, uy. Mura man na siya maglisod na hinunog lakaw. Makamao naman ta ni siya mo lakaw ato. Unsa? Dong, sa imong tanaw, okay ras, Marka? Ha? Ano nagkapangutan na magkana? Ambot ba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati, pero mura man og dunay dili maayo sa iyang mga lihok. Pananggit ang sa? Maglisod na siya sa paglitok sa mga pong nga iyang nahibawan. Dili na kani siya makakupot og tarong sa iyang mga duaan. Unya karon, mura pag maglisod na siya og balanse. Bao ba? Ma! Si Marga, ma! Oh, si Marga? Nga naman dong! Unsa pa ka tabo? Dali ato atuon. Mauna, Dok. Pagkakita namo niya kay nagsisure na siya. Unya, matod sa akong usa ka anak nga mo'y nagtawag na mo, nigtalitong kuno. Base sa genetic testing result, aduna siya Rett syndrome. Kini nga syndrome kasagaran tungod sa mutation sa MECP2 gene. Kining maong gene importante kini sa paglambo sa utok. Unsa, Dok? Normal ug healthy man ang akong anak sa dihang ako siyang gipanganak. Pero karon, naguol kay ko kung anong mauna ni ang nahitabo niya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa man gihinungdan sa Rett syndrome. Genetic pa ni siya? Kung makaanak migpalik, posible pa ang mapiktuhan sab ang sunod namong anak? Ikaduhang pangutana, na ba ko'y nabuhat nga nakakos ani sa akong anak? Nga nung man dayon may nakitang signs o symptoms sa una niyang tuig. Normal ba nga nawa ang iyang speech nga nakatunan na niya sa una? Ikatulong pangutana, nganong murag unresponsive man siya kung tawkon ug nganong dili man niya makontrol ang iyang kamot sa pagsigig lihok-lihok? Ikaupat ug katapusang pangutana, apil ba dahil sa Rett syndrome ang convulsion? Dili ba ni mas mo grabe ang iyang kondisyon na inidako pa niya? Doon na ba'y tambal nga makaayo ini? Unsa may tambal sa seizures pananglit, kung mabalik man, palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Lita. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magigubayan kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema, kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or
sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diba sa buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga every sunrise whispers that you can begin again. Mapakyas na sa atong mga tinguha ning kinabuhi tumba ka, bakod na pamapabakod niya. Continue your journey. Mga tao nga na realize kung gusto lang may tabos lang kinabuhi, agi sa nagdaghang pangus-pangus. Why mo abot si babaw ug wa mo agig tumba-tumba. So failure is part of success, no? Dili na may end of the line. Why mayong laki nga mayo nga smooth sailing gyud ko aning kinabuhi, daghan tang mga kakulian. So ang atong magtatampo kanong adlaw si Lita, 34 years old, may asawa, may 4 ka mga anak, taga San Fernando, Cebu. Wow. Silingan ni nila mga Abillanusa, mga De La Piña, De La Serna. De La Serna, si Gilbert ug si Marie sa Talisay, Lagtang, ug kisa ba yung mga taga San Fernando. Tukoy na ila-ila dia sa 7-Eleven sa San Fernando, nalimot na mo lang ko kinsa to nga nato niya. Oy, sorry kayo, di na ko kahinom daw. Kinsa to nga na sa San Fernando nga nang nangaon ming akong kauban. Sorry kayo, asa naman tong listahan niya. Si mga Alicabo family day dia sa Kantawan, no? Naraday, sa Sangat San Fernando, Cebu. Si Eric ug si Lorna Manugas. Eric ug si Lorna Manugas. O mga taga-Inayawan Dam Site, Joseph Tison, Lialin Rabanus, Julius Balili, mayong pagpaminaw. Mga taga-Maasin City, si Nicolas Pero, Samuel Dison Pero, Nestor Dison Obra. Parente tayo na sila, no? Kaya parang lang middle name. Nestor, ako ning parente kay Obra sa apelido, Attorney Brian Uwano, Entrada, diya sa Toledo City. Dr. Lud Musot, diya sa Toledo City, no? Mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Lita, punto medikal ng problema ni Lita, no? Taga San Fernando, Cebu. Medyo laom-laom ra ba mo? Ako balingkamot lang yung kuha ni Lita. Lisod yung ko ni Muda. Ayaw mo na ito kung pagpahuway ginina. Labad sa itong ulo yung sa ito itubagan ng mong pagkukuntana. Ako lang yung palingkamutan, Unang panguntana, Dok, unsa man gyud di ay ni hinungdan sa Rett syndrome? Genetic ba ni siya? Kung makaanak migbalik, posible bang maapektuhan sad ang sunod na mong anak? Well, ang kining sa akong nabalan, kining Rett syndrome, tagsaon ra ni siya, no? Disorder ni siya sa mutation sa gene. Gene mutation. May pagka-genetic loading ni siya, meaning sa kuan ni siya, chromosomes, no? Severe siya neurodevelopmental problem. Ang mga kuan na ni hinungdan medyo dili kayo klaro, pero gituhuan nga genetic ang hinungdan. Kung makaanak mo ug balik, yung talipo kaingon nga dili na posible nga magkadevelop og ingon aning sakita ang Rett syndrome, no, ang sunod nyong anak. Pero manghinaot lang ta nga normal ang sunod nimong anak, no? Sunod nga concern, naa ba ko'y mabuhat nga makakos ani sa akong anak. Nganong wala man di ay ni makita ang signs o symptoms. Ani saya sa unang tuig, normal ba nga mawala ang iyang speech nga nakat una na niya sa una? Expected na siya nga kung na-diagnose og Rett syndrome ang usa ka bata, nga naa ni siya ay inunta neurological problem like magsigig kaway-kaway ang iyang kamot, nani siya ay problema sa pagsulti, unya ang iyang mga motor skills medyo digit pareha sa ubang mga bata. Unya kadaghanan ani nila gamay ug ulo, kadaghanan, no? Dili ba gitawag ni namo sa among pagtuon sa medisinog microcephalic, no? Gamay ang iyang ulo kumpara sa ubang mga bata. Pero makuan naman ni siya. Normal naman po ang life expectancy. Pareho good po sa uban. Pero kasagaran ni mapiktuhan ani mga babae. Rare na siya sa mga babae o rare na siya mga lalaki. Mga babae gud ang kasagaran nga maapektuhan. Puro pareha na siya problema ng mga autistic, mga
bata nga na mga developmental problem, maka prepariha ang ilang manifestation. Sa kung balikon, maglisod din siya ginhawa, magsulti, murag dili normal, magsig lihok-lihok ang iyang mga kamot. Nga, walay purpose ba? Magsig lihok-lihok. Unya, uban niyang mga motor activities, kuan yun, inunta dili pariha sa uban nga mga bata, including ang pagsulti. Sunod nga concern, nganong murag unresponsive man siya kung tawgon. Mauna, dipiktuso ang iyang social interaction. Ang iyang kamot magsigig lihok-lihok. Magsigig lihok-lihok ang iyang mga kamot. Usanas mga expected nga manifestation or maobserbahan nato sa mga bata nga nay Rett syndrome. Wala na ba gini siya itambal, kundi ang tambal ani niya let symptomatic ra gyud, ha? Kung naay mga mo di mao ra gyud, no? Di kami kayong naagi makaayo. Sunod nga pangutana, apel ba di ay sa Rett syndrome ang convulsion? Yes, murag magkurog-kurog, ha? Murag magkurog-kurog unya maglisod og lihok, maglisod og sulti. Expected na siya kay neurodevelopmental problem man ni siya. So something to do with the nervous system. So doon na ba'y tambal makaayo, panalitan sa seizure, magbalik-balik, wag tambal nga makaayo. Pero kung nag-seizure siya, I can recommend anti-seizure medication, namatay daghang available, lamotrigine, carbamazepine, natin daghan, no? Divalproic, Dipakot. Kung ako'y doktora niya, ako na pong tagaan na ng anti-seizure medication rather than one na libog kay ihatag yun. Sa kumbalikon, wala gini sa specific nga tambal pero naatay symptomatic nga intervention. Pindi sa manifestation sa bata nga nay Rett syndrome. Ayaw kay bulo nga kung imong ikumpara ang iyang ulo sa uban imong mga bata, okay, upat na bayan imong mga bata, gamay ang iyang ulo. Bonay expected na siya. Okay, so inaot nakasabot ka sa akong speaker nimo ulit diha sa San Fernando, Cebu. Kumusta naman dahil si Joel de la Peña ug si Juliet de la Peña? Kumusta naman imong mga baka daghana ug si Pitoy? Naot nga daghan na mo kanding dara pagayon nga remedyo ha tag-usa. Buhion ako rin sa akong farm. Okay, so inaot mga kasabot ka ulit ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again ako Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batahan. Thank you very much sa makanunayon niyang pagpaminaw sa among programa, the best radio drama program nationwide. Ako gining balik-balik kay usag mulapad nga itong kasing-kasing maminaw na daghan ba yung radio program sa tibuok Pilipinas. Kita mo the best. So, nindot good tingali po do. So, with Atty. Eileen Batahan. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tataka naman. Daghang salamat ug maayong adlaw.